Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na ni Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Pisces, 32 anyos. Buwag sa akong kaipon, diin may duhami ka buok anak. Itago na lang ang kompleto na kong address diri sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini ning akong sitwasyon karon. Kay may lain manggod kong karelasyon karon. Aron inyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ha? Nagbuwag na gid mo ni Maui, Pisces? Wa lang gid nako tuyo Arlene. Nga na fall out of love gyud ko niya. Laoy, Ginoo ko. Wa na gid ay ninyo madang inyong sitwasyon. Hindi na nako madaday Kay dili nako kalimbungan ang akong kaugalingon nga siya paghihapon ang akong mahal. Kay amahan siya sa akong mga anak bisag dili na. Lisod kaayo nga magpakaron ingnon. Sod sa among panimahilin. Unya, ang inyong mga anak. Mano'y problema. Kay mabahin ang una-una sa among mga anak. Unta, kutob sa mahimo. Dili lang unta sila ka-feel sa panagbuwag namo sa ilang amahan. Hala, saan pagkadili ma-feel, anak, uy? Nga mapiktahan man yun na sila, kay magbuwag baya yun mo. So, kung magbuwag mo, maglain naman yun mo puyo, di ba? Ako na lang tingali ang mo giveaway, Arlene. Ha? Usay buti mo ipasabot, ha? Ako'y mubiya sa amo. Unsa? Ikaw nga inahan nila ang mubiya? Oo. Kay anyway, masila man ang mag-uban sa mga bata pirmi. Kay niya man ko pirmi sa trabaho. Siya kay dili man permanente nga may trabaho. Kay pakyaw-pakyaw man ang iyaha. Usahay, may trabaho, usahay sa duwa. Masa nang usahin nung danoy nga nung na-discourage ko niya. Kay okay lang siya, nga wa siya trabaho. Murag way pangandoy sa kinabuhi. Dili parihas ni Ivan. Wait ha. Kisa man ang Ivan? Kuan, naila-ila na ko sa online. What? Misalig ka sa online lang nimo nga gikaila-ila? O basin siyang hinungdan ha? Kung nga nung nagbuwag yun mong Maui? Lin, kahibaw ka nagyudaan sa sitwasyon ng mong duwang Maui. Sa wa pa may magkailan ni Ivan. Dili sa dunta ko magpangita sa lain gugma, kung nakontento pa unta ko sa iyang paghigugma diri nako. Pisces? Nagakita na kag imong kabalhinan? Dili lang layo kaayo sa amo. Aron mabisita ko ang mga bata anytime. Kasi dugol na kang tuaw diya si mong ex ha? Kaluod. Hagbay na kung wa magpahilabot niya, no? Bisag ni adto pa nga, wa pa ta magkaila, wa nandiyo ko magpahilabot. Ya, nakabalhin na ka? Naginahinay pa lang ko og hakot sa akong mga butang. Dili na ko pakalitan ang akong mga anak. Tingalig matinga sila kung makita nila nga mag-alsa balutan gid ko sa akong mga gamit. Ikaw. Ya, saman, na-claim na nimo nga akong kipada nga para sa kabalhinan nimo? Kinahanglan bagod na nimong buhaton? Ivan, may kwarta man ko. May trabaho man ko sa usa ka dakong kompanya diri sa syudad sa Cebu. Dili na ko nimo kinahanglan padad-an og kwarta. May na lang na sa duha nimo ka mga anak. May gipadama sab ko nila. Pirmi man na. Pero ang para nimo, pasag din na lang ko ana. Kaya niya ba ko layo? Sa ingo lang ana nga paagi na ako, mapabati nimo nga akong love. Ivan. Pamalit si mong gusto ha? Sa mga gamit nimo sa imong pagbalhin. Payon ta isa ko pagpauli. Okay na ang tanan sa masika relasyon nato aron kita ang mag-ipon. Ivan. Recorded by X Thunder Gaming. May kaipon sad si Ivan diri sa Pilipinas ug may duha sab sila ka anak.
ug dili sad maayo ang ilang relasyon. Bisag LDR lang may si Ivan kon long distance relationship, apan mas mabati pa nako ang pagmahal ni Ivan kaysa amahan sa akong mga anak. Nagkabuwag gid mi og naglain akong puyo. Apan nagsige gyapon ko og sustento sa mga bata nga tuan niya. Unya, Hala. Ay, unsa gudi ay? May kaipon og duha ka anak sabday ng Ivan nimo? oh Eileen, so patas rami. Hala no. Nangita ra magyud ka di ay glaing problema Pisces uy. Nagtuo kong single na sa Ivan nimo. Pero wa na masad kuno na sila sa iyang kaipon, Lin. Tuosad ka. Sa may kalibutan na to kung magsulti ba nas tinuod. Layo baya mo. Pwede ra gyud siya mamakak day. Wa gyud gibakak si Ivan nako diri Eileen. Kay kung gusto pa siyang mamakak nako, wa na lang unta siya mutug-an nga may kaipon siya. Nya may duha sila ka anak. Pero day Eileen, honest siya nako. Wa siya kitako nako no. Oh, mauman ka ha. Hala sige. Hinaot pa unta. Kumusta naman ka ang akong mga anak? Gimingaw naman hinuon ko nila. Mingaw man ko din sa akong bagong gipuy-an. Pero malinaw na ang akong manahuna. Ngawa na'y mawi nga akong pirming lalison. Pero ang akong mga anak, makaantos ka ako aning sitwasyon na. Oh, kinsa maning nanawag? Hala, si Maui. Unsa man kay tuyo ni tawanang gabi naman. Tubagon ko ba ka? Hello? Si Shine Gilantan. Ha? Ari asa ko sa bahay, be. Iwala ko kay baon siya akong buhaton og itubagan ni niya. Kaya nangita man ni mo. Oo, sige. Muwala na ko. Salamat. Ikaw rin yung nakapatuog niya. Okay na siya. Nius-us na ang iyang hilanat nga gipainom na kog tambal og gi-sponge bath. Maulang unya to'y buhata pirmi ha. Kuno galing musaka na sad na ang iyang kainit. Pisces, please. Bisan alang sa mga bata na lang. Uli na din sa ato. Dili na lagi kumawi. Wa na kita. Uy, papay. May kainiya ka na. Oh, late lagi ka. Dugay ko nakamata uy. Gihilantan ang usan ako ka anak. Uy, may nanawag din sa opisina ay. Kaipon ko na siyang Ivan. Oh, Kung dili ko nun ni mo hunungan si Ivan, i-post ka niya sa social media. unsa? Wa ko'y idea, ingon man si Ivan, kung nga nung na-trace ko sa kaipon ni Ivan, kung hain ko magtrabaho, o pakauwawan ko niya sa social media. Ang ako mga pangutana mo kining musunod, unang pangutana. Nagsige naman og suporta si Ivan sa iyang duha ka anak, samtang tuwa siya sa abroad. Makareklamo pa ba di ay ang iyang kanhing kaipon nga buwag naman sila? Ikaduhang pangutana. Pagkahibaw sa iyang kaipon nga may karelasyon si Ivan nga mao ako, ni demanda kini og pila ang gusto niyang ihatag ni Ivan sa ilang duha ka anak. Pwede ba gud na? Ikatulong pangutana. Kung pananglit makasal mi ni Ivan, mas dako ba unya ko og katungod kang Ivan kaysa iyang unang pamilya, diin wa niya pakasli ang inahan sa duha niya ka mga anak? Ikaupat og katapusang pangutana. Nagbahad ang kanhing kalib-in ni Ivan nga pakauwawan ko niya sa social media kung dili ko nun ako hunungan si Ivan. May katungod ba siya ana nga dili man sila kasado? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Pisces.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Di na nato dugayon ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official Reuters page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta, Doc? Doc, thank you kay for covering up sa ako ang for the whole week. Yes, Doc. All gini kinabuhi. Tinood. Ito ni namatyan. Maupod mo lagi. Karong gabi Ay, condolence ko, Doc. Lisod gyud mamatyan karong December, Doc. Kanang doble ang kabugat ba kana ganing nawala pa ni panaw pa pero karon pag yung mga panahon na nga supposedly magmalipayon man unta ta. Oo, kay hapit na rabang Pasko no pero like you said ani man gyud ang kinabuhi. Pero mo giniti mailhan, Doc, nga UNI naagyud po tay mga ginaagian nga problema, di ba? Yes. Dili gyud ta exempted sa mga suliran. Depende lang yun. Kay balo kano sa ta mga naog sa train nga atong gisakyan ning kinabuhi. Tinuod yun. And maunski sa may mga i-greet na to today, Doc. Yung mayong pagpaminaw sa mga taga Cebu City. Yes. Taga Sambagdos. Mm. Ngadto ni gusto may akong i-greet sa Cebu City Mm. si Dr. Agos diya sa Cebu South Medical Center, no? Mm-mm. Wala may nag-istorya ug mga doctors, no? Dr. Dinopol, Dr. Rudy Amatong, Mm-mm. siyempre, ug Dr. Berelio Sinisa, Dr. Omar Arcio mayang pagpaminaw diya sa Talamban ug akong Brad ari niya sa Christmas party, Brad. Engineer Renerio Avila, diya sa Lahog, Nakbayan sa Cebu. Also to Rochelle and Sagayno, Jessica Malala, Avelino Talisik, Beverly Padua de los Reyes, si Sofronio Reyes, Batancilia, si Jaja, Rojas din sa Camotes, ug kang Iching Camelio Hila, and of course, no, and again, my heartfelt na gratitude sa St. Peter's Memorial Chapel dito sa Imos, no, ang mga staff dito for accommodating us and for assisting us during those times of need. Nga tumakot lang ang karong adlaw, attorney, makini nga the more you know, the less you need to say. Tinuod. Muna ilang giingon nga kung kinsa nang gamay kaalam mo isaba. Kanang ngayon may hilo. Maghilom-hilom ra, magpaniid ra, nagkatawa ra nga, pataka ra man ang istorya ang tawhana, oh. Oh. So ato magtatampo karong adlaw si isa Pisces. Pisces. 28 years old nga taga Cebu City. Yes. Buwag sa iyang kaipon. Din doon na sila mga anak. Yes. Punto legal kita karong Na ni siya lain, diba, Dok? So unang Pangutana. ni Pisces, nagsige raman og suporta si Ivan sa iyang duha ka anak. Samtang tuwa siya sa abroad. Magreklamo ba di ay ana ang iyang kanhi kaipon nga buwag naman sila? Kaipon raman, no? Kung dili gyud sila minyo, then dili ra gyud siya makareklamo, no? Nga naanay laing kaipon nga buwag na sila so long as na ay support kay ang relasyon, no, sa kanang tao nga dili minyo, ang ilahang obligation na lang ana is kung naa sila'y anak, no? Child support naman lang na. So whether you move on nga naa kay laing ka relasyon, so long as nagsige pa kaghatag og ayuda og suporta sa bata, wa gyud siya laing mareklamo ana. Okay. So ikaduhang pangutana, pagkahibaw sa iyang kaipon nga may karelasyon si Ivan nga mao ako, ni demand na kini og pila ang iyang ihatag ni Ivan sa ilang duha ka anak. Pwede ba gud? Normal kinang mga ingon ana, labi nagwa pa ka move on ba ang pahimungtan, no, ang bata
ang suporta, no? Pero ato lang gining klaruhon nga ang kaning paghatag og suporta dili ni depending na hurt ba ta or okay pa ang ato ang feelings or dili, kay ang basihan gyud nato sa ato ang obligasyon paghatag og suporta is magdepende kung pilay panginahanglanon sa bata. Maski pag gaalboroto ka, sakit sa imuhang buot, pero ingon nga ang imong obligasyon ngadto man sa bata, adto nato tan-awon kung pilay iyahang gikinahanglan, pila pud ang imuhang capacity to give every month. Set aside the feelings kay way labot na. Okay? Okay. Mm. Ikatulong pangutana. Kung pananglit makasal mi ni Ivan, mas ako ba unya ko og katungod kang Ivan kaysa iyang unang pamilya diin wala niya pakasli ang inahan sa duha nila ka mga anak. Of course, wa gyud siya obligasyon ngadto sa inahan. However, inig kaminyo ninyo, you will become the legal wife but magpabilin gihapon ang obligation ni Ivan ngadto sa duha ka bata kay anak man na niya. Nakatangag na maski pagminyo mo dili na mapapas, di pud na pwede niya nga did-an abi kay minyo na mo unya na namoy laing anak, ang imong obligasyon inyo harang common anak, no, inyong legitimate child, pero si Ivan will be responsible sa inyong anak sulod sa kaminyoon ug sa anak niya ngadto sa iyang ka-live-in before. Okay? So kana at least dapat klaro na siya, ha? Okay. Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Mm. Nagbahad ang kanik likalibin ni Ivan nga pakauwawan ko niya sa school media kung dili ko na ko unungan. Unungan si Ivan. Ay katungod ba siya anak nga dili man sila kasado? Kanino wa pag tingay ni naka-move on ning kapikas ni Ivan Doc, mao tingali ning kanang magsigi pag kanang panghilabot ba o niya ang gamiton usahay ang mga bata, no, para lang na ay rason nga maka-communicate sa iyaha, but honestly wa nagyud unta na siya'y obligasyon niya kanang iyahang pagbahad might be to her detriment. Siya'y mahimong alkansi ana kay pwede ba na siyang makiha na hinuon anang iyang kadesperada ug sa iyang kahilabtanon, no, mas may pag-imo silang ingnon nga move on na, buwag naman ta, i-assure na lang siya nga dili pasagda ni Ivan ang iyang obligasyon ngadto sa bata ug magmalipayo na lang sid siya nga move on, mangitag laing ka relasyon nga mudawat pud niya, no, sa iyang pagkasiya unya, and assure nga dili pud nga pasagda ni Ivan ang iyang obligasyon ngadto sa mga bata. And hopefully with that, no, nga dili na pud mo niya hilabtan, and then you can, co-parent, you can, work together, pagpadako sa bata and move on pud sa inyong mga lain-lain nga kinabuhi. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Ug kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak Areman. Daghang salamat og maayong adlaw.